Ako'y nakaistorya mga coach sa unang mga teachers nga murag kadungan-dungan sa nahuin nga karon di na ganahan mag-coach. Dili tungod kay nakagasto sila. Gani ang girason nila wa sila'y pakialam kung nakagasto sila kay ganahan sila mo gasto. Kabaw mo unsay nakawa sa ilang gana. Kanang wala na appreciate ang ilang kahago. Ang worst kay sila pa noy nahimong bati. O kana ganing sige sila pangay sa principal kay for assistance. Ma'am, mo ni gastuhan na to, ma'am, wala tay counterpart sa school ani. Pero sa una pa rin itabo ha, dili ni karon lately. So usahay pag yun maabtan sila gabi maghatod sa mga bata kay ang competition hapon na nya lagyo ang mga balay sa mga bata nya mga babae la mga bata elementary unya kanang mga sila og para costume kay sa dance competition mga sila og pliti kay layo man mga sila para pagkaon nya school kay limited naman ang funds nga tungod kay sa sige sila pangayo usahay ma-misinterpret sila nga good ang intention nanta ug tungod ana nawagtang ang gana nawa ang kalayo no nga sa willingness gani ang buto na ni gasto sila andam sila mo gasto ang ilahara ato kay basin kung gasto mo sila nya nasa napo hantod sa 15 ka participants ilan ang pakanon may na lang makuhaan kung may counterpart ng school or nay matabang outside from school ana ba pero tungod sa ilang mga moves na misinterpret sila o karon di sila ganahan mo apil-apil nga sa una sila to pinaka active kaayo yung matod pa nila kung magingnan magamit mo to nyo for promotion ginan lang kami nag-train may ganahan may mo participate wala mi nagunahunaan ng papel dayon sa promotion kay papilay man di ay so wala mi promotion kay ang among mga papel asa na kato na mo gipambutang kay hatag during competition ang daog isuksok to nimo sa bag unya wala ma-misplace di na to makitaan well ang uban ko no wala kayo ini di kuno ni ha kay di ko ka-prove ani nga walay at dili kay active pero na kuno sila yung mga papel mao sa may usa sa ilang na discouragean anyway ana ang panghitabo karon I hope na ani mga kausaba no I hope makita ani dili lang sa naa sa taas unsay atong pwede masulbad ana kay anugnan ko sa mga naning kaayo nga quote sa una nga karon nawa na ilang gana